Oh, kabanat, good morning. Morning atong sudan karon idol oh. Nagsabaw ko og kuan. Patula mga idol ba oh, daghang mga liso oh. Yan napuntay adobo nga tangkong mga idol akong gisagulan og kuan. Pusit. Lami kini mga idol, itong bahog. Sabaw-sabaw ba. Salamat aning lami nga grasya Ginoo. Pero pusit oh. Ang giapil og adobo. Atong bahog mga idol para pampor gitag kaon. Lami kini mga idol. Naputay sili mga idol oh. Kay namunga naman among sili. Salamat sa lami nga grasya Lord. Sa gihulat mga bay. Kaon ta mga idol. First bite oh. May pusit, may tangkong. Kami mga kabanat. Napa? Kaon ta idol. Nakatry na mo yung ani idol. Adobong kangkong din sa gulag pusit. Di ba ang pusit? Tamis-tamis mo siya sabaw. Lami. Higop tag sabaw mga idol. Wow. Humot yun yung sikwa mga idol. Kan sabaw. Healthy na po itong sudan karon mga idol. Bawang oh. Moro na gilamas nako hasta paminta nga kuan. Gidurog nako ba. Humot kayo. Grabe ka yummy. Gulay. Adobong kangkong. Grabe ka lami mga bay. Napa oh. Super yum. Sit oh. Dagko ni mga idol, ako lang gi-slice. Hindi mo lang putol. Ihungit na lang tanan. Linghod tayo. Panguha na ko gahapon. Lami kining sikwa nga linghod kay mga idol. Tamis. Humot kayo. Silita mga idol. Grabe ka the best. Mga pagkaon mga idol. Nga walay kontra sa lawas. Lami kayo. Di kalupit ang karne ano eh. Ang aning gulay-gulay. Para sa kuha, grabe yun kalami.
Kani akong isagol diyan ni mga idol. Mga dahon-dahon. Dahon na sa mong sili. Kani oh. Pati mga labunga mga idol, gidahon-dahon ba? Pasalamat po ko kaya akong gipanggulay ang dahon. Oh. Lami ang pudgulayon ang dahon sili di ay. Yummy. Grabe kalami sa lasa mga idol. Adobo og sinabaw nga kuan. Sikwa. Dami kayo kombinasyon. Kaon na mo mga idol. Shout out din yung tanan mga idol. Yung nato ni kay lamit ting gulay. Shout out mga idol, bawang mga idol oh. Sa tanang naa sa abroad. Shout out ninyong tanan diha. Amping mo mga idol. Kay di ra ba pareha diri yung simbako ngati pamation, ngati masampit. Kabalo ko sa inyong gibati diha. Lahi gyud diha kay naman mo sa layo. Amping gyud. Simpre pag-atiman mo sa kaon. Mo ni number 1 puhunan nato mga idol. Kaon gyud. Para malatas nato ang trabaho matag adlaw bisan pag atong dili abroad liso mga idol daghan kayo. Lumiaw eh. Shout out ninyong tanan Luzon, Visayas, Mindanao mga idol. Kutob sana ako'y follower diha nga magian ani. Sa katong magian ani nga dili na follower, paki-follow naman po diyan, idol. Ang saya-saya. Sarap ng gulay ko mga idol. Minamis-tamis yung lasa ng patula. Kunti lang mga idol oh. Salamat po sa panunood at suporta mga idol. I love you all po. Ingat po kayo palagi mga idol. Busog. Excuse me po.
Hmm? Pasensya na mga idol at ako'y nabubusog masyado. Ito pa oh. Ubos na mga idol. Thank you for watching mga idol. Have a nice day all po mga idol.